Ang bana ana dili gid makabig, maproblemahan ang bana sa imuha. Dili makapanghinambog ang bana ana sa imuha oy. May patong palahubog kay napanghinambog ba siya? Akong asawa, bisan pa pamatahon ako itong gabi para maglutog pagkaon, muluto gina nga di maglikramo. O, manguntahan ako, magkapanghinambog ka ang inyong bana sa inyong mga asawa. Mapantuguti kini nga mao ang tinago nga pagkatao sa kasing-kasing, diha niya nang dili madunuton, bisan ang dayan-dayan sa usa ka maagop ug mahilumon nga espiritu, nga diha sa pananaw sa Dios adunay dakong bili. Tuguti nga mapakita nimo ang imong maayong kinaiya sa imong bana. Mao nay isulo bang maayo nga kinaiya. Ang mas tagaan nimong pansin nga pag-atiman ang imong inner, ang tinago nga kinaiya, tinago nga persona, mo imuhang atimanon pag-ayo. Atiman gyapon ka sa imuhang appearance pero dili na dili tagaan og mas dakong pansin kay madunuton man na siya. Sabi nimo kana bitong tawo nga mas gatiman pa pag-ayo ang panglabas nga anyo. Now, madunuton na iyang kinaiya. Di lang ayon sa inyo na may mudunot, apil po ang kinaiya, madunot. Bisan ang dayan-dayanan sa usa ka maaghop ug mahilumon nga espiritu. Mao kini ang imuhang idayan-dayan, mao kini imong isuot, mao kini imong tagaag pansin. Ang hilumon nga espiritu, maaghop nga espiritu. Kabalo mo siya maaghop or sa English pa meek,